Ordinansa nga mag-regulate sa mga e-bike sa dakbayan sa Talisay, striktong ipatuman sugod karong Hulyo 1. Mga abogado sa City Legal Office may bisita sa kabarangayan aron mo pasabot sa mga e-bike driver o operator. Ano ang report ni Femri Dumabo? Nakabot ang desisyon human sa tigom ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda uban sa mga kapitan sa barangay sa sesyon sa Association of Barangay Council sa miaging simana. Mato ni Tumulak nga nauyunan nga higpitan ang ordinansa nga ipatuman sugod na Hulyo 1 ning tuiga nga mag-regulate sa mga e-bike nga namasahero sa kadalanan sa dakbayan sa Talisay. 13 sa 22 ka mga barangay sa dakbayan sa Talisay ang adunay mga e-bike nga namasahero. Napalabang ang ordinansa sa miaging tuig pa apan kanunay lang nalugwayan ang pagpatuman ni ini aron mapasabot ang mga e-bike driver ug mga operator. Sa 4,000 ka mga nagdagan ng e-bike sa syudad, 300 pa lang kanila ang nakaparehistro ug nakakuha og permit. Kay ang tuyo og tumong ra gyud nining maong ordinansa mao ra magyud ang pagpaminos, pag-regulate sa ato ang operation sa e-bike dinhi sa Talisay. So nasugdan na, nagsugod na og una niya itong miaging adlaw dito sa Barangay San Roque, kay ang San Roque mo'y usa sa mga pinakadaghan og unit sa mga e-bike. Sugod gahapon, duha ka mga abogado sa Talisay City Hall ang misugod na pagduaw sa 13 ka mga barangay nga adunay na masahero nga mga e-bike aron mapasabot ang mga e-bike driver ug operator sa kamahinungdanon sa pagpatuman na sa regulation. Way bayranan ang driver sa pagkuha sa iyang ID ug bisa na sa pagpa-drug test ni ini. Samtang abagahon sa operator ang 500 pesos nga bayranan sa pagparehistro sa matag unit nga e-bike. Ang ato pong mga abogado mo tabang sad sa pagtubag kung pananglitan dunay mga pangutana ang mga driver ug ang atong mga operators ug mangutana sila about legality sa maong pag-regulate sa e-bike. Dunay nakakuha og permit at the same time kini mao mga barangaya, kining 13 ka mga barangay nagpadayon ni sila og submit dinhi sa atong opisina og mga endorsement sa kining mga e-bike nga pwedeng atong i-register. Ang pag-regulate sa e-bike usa sa paagi nga kaminusan ng trapiko, ilabi na sa mga sulunon nga dapit ug masiguro usab nga walay e-bike driver nga tigamitan sa ginadili nga drugas ug uban pang mga bisyo alang sa kaluwasan sa mga pasahero. Uban ni Cleofer Lumayag, Femri Dumabok. Balitang Bisdak.